Naglaom ang Department of Tourism kung DOT nga mapatuman ang Asian visa aron mas mapadali ang biyahe tali sa nasod sa Southeast Asia. Ang plano magtugot sa mga lumulupyo sa Asian member countries nga makabiyahe sa matag usa sulod sa 14 ka adlaw nga walay visa. Sumala ni Tourism Secretary Cristina Frasco kini pareho sa GCC visa sa Middle East ug Schengen visa sa Europe. Girepresentar niya ang idea sa Skift Asia Forum 2025 ug gisuportahan kini sa ubang Asian countries. Gilauman nga mas mapalawom ang diskusyon sa Asian Conversation sa Pilipinas sa 2026. Gisugyot sa habang partnership sa turismo tali sa Pilipinas ug Thailand gikan sa 2025 hangtod sa 2030. Tungod sa pagkunhod sa Chinese tourists, naningkamot ang DOT nga makadani og bisita gikan sa laing nasod. Diin misaka og 500% ug 800% ang turista gikan sa Middle East ug GCC countries. Kini si Idol Kenny sa 93.9 IFM, di kapugnan sa paggatod sa mga nagunang balita. Tatak IFM Balita!